Maayong adlaw, maayong hapon, maayong gabi, maayong buntag sa tanan ng makaigsuonan ug sa tanang makadungog aning video presentation message. Akong gi paabot sa matag usa ug ang akong prayer nga nang hinaot ko nga naamo sa maayong kahimtang. Mga kaigsuonan nga naa sa pamilya sa Jesus Soul Winning Church, buot na kong ipaabot sa matag usa nga ang matag tawo nga nabuhi dinhi imabaw sa yuta, dunay katuyuan ang Dios sa matag usa kanato. Duna siya'y assignment nga iyang gitagana sa matag usa nga kita lang makahimo ni ana o pag-abot sa eksaktong panahon, maningil ang Dios sa mga butang nga iyang giandam kanato, ilabi na sa mga butang nga may kalabutan, mga igsuon, ang atong relasyon diha kaniya. Ang tanang tawo nga nabuhi diri sa yuta, mga kaigsuonan, kay balotang tanan nga gikan kita sa abog, hinulma ta sa Ginoo matud pa sa Genesis chapter 2, hinulma ta gikan sa abog ug nagbarog ta nga mura tag estatwa nga walay gininhawa. Pero nang gitayhupan sa Dios ang ilong sa tao, ang tao milihok ug nahimo siyang buhing binuhat. So nganong nilihok ka karon, nganong nagginhawa ka karon, mga kaigsunan, tungod kay ang gininhawa sa Dios naa sa ato. Ang gitawag niya sa English og breath of life, gininhawa sa kinabuhi nga naa sa tao nga gikan sa Dios. Samtang ang tao buhi, nagbarog, naglihok, but ipasabot connected ka sa Ginoo. Dili nimo na matago kung ikaw nagatuo sa Biblia nga konektado ka sa Ginoo. Nga ang yawa na ningkamot nga ang tao mapalayo niya sa Dios, aron ang tao malimtan niya ang Dios nga tag-iya og tinubdan sa kinabuhi. Muna ang yawa nag-imbento sa tanang klasing mga butang dinis kalibutan para lingawon ang tao ug ang tao malimot sa Ginoo. Kanang imong kabisi sa trabaho, kanang imong kabisi ani mga butang sa kalibutan, pagbantay ni ana kay basig mao na hinungdan nga malimot ka sa Ginoo. Kay balo ba mo maigsuon nga ang tao pag dili makasimba sa Domingo ay makabaton ko og kabalaka? Kay karang Domingo dili ka makasimba, mga igsuon, pwede na nang mahoy sinugdanan nga hinay-hinay na kang malayo sa Ginoo. Ug labi na ang rason nga di ka kasimbag Domingo tungod anang trabaho. Mga igsuon, mao ang Ginoo nagpahiluna siya og kanang plastadang butang nga ingon siya, unaha ko ninyo. Unahan nato ang gingharian sa Dios, ang but ipasabot ang paghari sa Dios. Gingharian duhana, hari og lugar, naghari og ang giharian. Unahon na nimo nga butang kasi gusto ang Ginoo nga maunay plastada sa imong kinabuhi, maunay number 1 sa imong kinabuhi, para makasunod na ka ang number 2. Iplastar na siya kung kita tinud-anay nga nagtuo kaniya, mga igsoon. Kung nagtuo ta niya, isa sa dako kayong ebidensya nga ikaw nagtuo kaniya, buhata siyang number 1 sa imong kinabuhi. Diha sa imong oras, number 1 ang Dios. Diha sa imong kwarta, number 1 ang Dios. Diha sa imong pamilya, number 1 ang Dios. Diha sa imong talento, number 1 ang Dios. Sa tanan nga resources nimo, number 1 ang Dios. Sa imong kusog, number 1 ang Dios. Nindot kay nga plastada sa kinabuhi o gipahiluna na daan sa Ginoo, maigsoon nga iyaha ang number 1 para ikaw na'y mag-igo unsay isunod nga buhaton nimong number 2 sa imong kinabuhi.
ang napakaimportante mga kaigsunan nga ah, ang atong kinabuhi nalambigit pirmi sa Ginoo. Nganuman sa oras nga ang gininhawa sa tao mubulag na kanang imong giginhawa, mubulag na gikan sa tao. Plastada kayo ang giingon sa balaang kasulatan sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Maadili matuis ang buhing kamaturan diri sa Ecclesiastes mga igsoon kapitulo 12 bersikulo 7. Nga niingon ang balaang kasulatan mga kaigsunan nga akong basahon ang Ecclesiastes 12 bersikulo 7. Ningon ang Bible nga igsoon nga and the dust mao ni ang tao and the dust returns to the ground it came from, and the spirit or the breath of life return to God who give it. Sa Bisaya, ang lawas muuli mubalik sa abog nga didto kinigikan, apan ang gininhawa sa tao, that is the spirit of God, the breath of life, ang ginhawa sa tao mubalik kini sa Ginoo nga maoy naghatag. Husbon, ang gininhawa which is the breath of life, the spirit of God, ang gininhawa sa tao mubalik sa Dios nga maoy naghatag. So sa oras nga mubulag kini ang atong gininhawa, mubulag na sa atong lawas, maputol na atong gininhawa, ang tao di na mulihok. Ang tao di na mulihok. Mga igsoon, kung mubulag ni ang atong ginhawa, ang insulto niya, mubalik ni sa Ginoo, mumagnet ni, mubalik ni sa Dios. So ang tao dili na siya muginhawa, kay wala na kapuslanan ang tanang bahandi nga imo ang gikabisihan nga maoy hinungdan nga ang ba nakig-away pa siyang pamilya, nakig-away pa sa uban, nakig-away pa si katao. Unsa nang wa na hinungdan kasi ang tao di na mulihok. Kay ang iyang gininhawa ni bulag na, ang tao di na mulihok, ang tawag na namatay na ang tao. Ang imong ginawa ni balik sa Ginoo, ni magnet na balik sa Ginoo. Kay mao ni ang naghatag. So ang tao di na mulihok, namatay na, uban balsamaro na dayon. Dayon ilubong na. Mahanaw na tanan. Bisag unsa pa ka kabatanon, unsa pa ka kagwapa, unsa ka kagwapo, pero mura na po gwapo, di ra ba? No. Ambot ni pasabot nga bisag kinsa ka pag unsa ka pa ning kalibutana mga igsoon. Walay hinungdan tanan. Kaya akong gidasi nga iplastar mintras naa pa ang gininhawa. Nato nga mo'y rason nga mulihok tag makatrabaho ta. Iplastar na daan. Ayaw maigsoon padaog sa mga butang aning kalibutana. Kay kita manggod ang mag-decide unsa butang kay kita may motrabaho ti magbuot. Kay kita man ang taong nilalang nga gihimo sa Dios nga gitagaag utok, gitagaag balanse, gitagaan maigsoon og kalag, gitagaag espiritu. Ang hayop wa man ay kalag, wa man ay espiritu. Kita raman ang taong gihimo sama sa dagway sa Dios, liwat sa Ginoo, nga naay kalag na espiritu. Ang Dios naa siya ang Dios gitawag 3 in 1, God the Father, God the Son, ug the Holy Spirit. Usa ni ka Dios nga nagpaila sa tulo. Iyang gipaila iyang kaugalingon isip Dios Amahan, iyang gipaila iyang kaugalingon isip Dios nga Anak, iyang gipaila iyang kaugalingon isip Dios nga Espiritu. Pero usa ni ka Dios. Ang tao usapod ka tao nga naay lawas na kalag na espiritu. Pero maigsoon, ang atong espiritu mao ni ang ginihawa sa Dios pagbubulag na ni ang tao di na mulihok. Yan imong kalag matud pa sa Biblia gitagaan diri og kanang description, gitagaan diri instruction nga kini atong kalag maigsoon moadto ni padulong sa Hades. Kung wala si Kristo siyang kasing-kasing padulong sa Hades, kung wala siya relasyon sa Dios mo padulong sa Hades, apan kung ang tao nakigrelasyon sa Ginoo o giplastar niya ang iyang relasyon sa Dios o iyang ang kinabuhi, giuna niya ang Dios iyang kinabuhi, mga igsoon,
Pag mata nimo naa ka sa kiliran sa Ginoo. Matud pa sa balaang kasulatan, sulat ni San Pablo nga I prepare to be absent in the body in 1 Corinthians chapter 5, 2 Corinthians chapter 5, I prepare to be absent in the body, so patay, then present in the Lord. Manisulti sa Bible. So patay na siya pero naa siya sa Ginoo. So ang akong point diri mga igsoon nga naminaw karon nga ayoho na to pagbalanse ang atong kinabuhi. Domingo sa adlawng Domingo asa man ka dapat makit-an, anak man ka sa Ginoo, mituo man ka sa Ginoo, so makit-an ka sa simbahan, nagdaig nagpasalamat sa Ginoo sa tibuok gikan sa Lunes taman sa Sabado nga nakatrabaho ta, nakapanginabuhi ta, nakaaktiman ta sa tong pamilya, gipanalanginan ta pag-abot og Domingo, mga igsoon, adto ta sa balay tigumanan aron kita magpasalamat sa Dios, aron kita magdaig kaniya, aron maghatag puta sa atong finances isip pag-ilag pagtahod sa Dios nga siya ang nagpanalangin kanato. Amen. Uban ang dakong kalipay, uban ang dakong pagmaya, uban ang dakong excitement sa pagyukbo o sa pagsimba sa Ginoo, sa pagbayaw siyang ngalan, mga igsoon, o pinakanindot nga atong madala ang atong pamilya o madala nato atong amigo nga kuyog ta mosimba ta sa Ginoo. Simbahon nato siya sa espiritu ug kamaturan. Mao man ni ang pagsimba, mga igsoon, ang tinuod nga pagsimba nga gipangita sa Dios ug ang pagsimba mga igsoon nga nagustuhan sa Ginoo. Mateo 24:23, ang Dios taliabot ang panahon ug karon aniana ang tinuod nga magsisimba, ang tinuod nga magsisimba, magsimba samahan sa espiritu ug kamaturan. Mao ni sila ang ipangita sa Dios nga mosimba kaniya kay ang Dios espiritu ang mosimba kaniya kinahanglan mosimba sa espiritu ug kamaturan. Mga igsoon, dalaygon ang ngalan sa Dios. Iplastar ni sa atong kinabuhi. Samtang kusog, may kusog pa ta, samtang basko pa ta, samtang naginhawa ta, samtang mga igsoon ni apatay kinabuhi. Kay sa oras nga mubulag ning breath of life sa ato, mugawas ni sa ato, ang atong ginhawa, ang tao di na mulihok, ang tao may igsoon, kay ang atong breath of life, mubalik na sa Ginoo. Then ang atong lawas, ang isa na lang padulungan, padulong na lang ilubong, ang atong kalag mga igsoon, maghulat na lang sa saktong panahon aron pagahukman sa Ginoo. Sumala sa atong binuhatan na matud pa sa Biblia, ang nagtuo sa Dios dunay gitawag og judgment seat of Christ, kanang gitawag sa Biblia gitawag sa Bible so bema judgment. Kung ang tao malayo sa Ginoo, ang tao di gid mosunod sa Ginoo, di gid niya ipahiluna iyang kinabuhi diha sa Dios, gitawag moadto siya sa white throne judgment in God's perfect time. Sa eksaktong panahon moatubang siya sa Dios ug hukman iyang kinabuhi, sumala siyang nabuhat maayo man og dili maayo, ang sulti sa Biblia sa Revelation chapter 20. Amen. So ang point nako diri sa tarang naminaw karon og makadungog aning video presentation message nga akong gihimo mga igsoon nga mahalaga ang imong desisyon sa matag adlaw ug ayaw gitawag niya migsuon og interchange giplastar daan sa Ginoo nga unaha siya sa imong kinabuhi. Unaha ang paghari sa Dios atong kinabuhi. In every areas in our lives, iplastar daan niya ang Dios ang una. Kaya gitawag tag believers, gitawag ta gani maigsoon ang balaang kasulatan naghatag og dako kayong assurance sa matag usa sa tanang mituog midawat ni Kristo, sa tanang mituog midawat ni Kristo regardless sa iyang religion, regardless sa iyang mga kaghapon, regardless sa kasalanan, unsa may iyang mga kaghapon, unsa iyang mga kasalanan, basta mutuog mudawat ka ni Kristo Jesus. Ang Biblia nag-ingon gitagaan kag katungod mahimong anak sa Dios. So my son, we do not tay privilege to become the son and the children of the sons and the children of the Lord in the sa principle of adoption, in the principle of adoption, giadapta so kita ang magbinutan og maayo kasi dili man ta mga anak sa Dios but gitagaan lang ta og gitagaan lang tag privilege to become the children of God. Number two, maigsoon gitagaan tag salvation so di sa Biblia ang tanang mituo sa ginawa sa Ginoong Hesukristo naa sa kinabuhing dayon. 1 John chapter 5 verse 11 and 12 naa sa kinabuhing dayon. So you have salvation. John 3:16 ang bisan kinsang mituo sa Ginoo siyang bugtong anak na ana siya kinabuhing dayon. In Ephesians chapter 2 verse 8 sa pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo. So we have salvation. And number 3 asul sa Bible mga igsoon,
all of our sins are forgiven. Pinasaylo tas Ginoo Roma kapitulo 3 bersikulo 22. Kita'y pinasaylo ng mitong midawat ta sa Ginoo mga igsoon. That's mga butanga regalo sa Ginoo, privilege nato sa atong kinabuhi. But may igsoon human nga mituog midawat ka sa Ginoo, what's next? Unsay sunod pastor? Then diha magsugod ang imong diha magsugod sa atong matag usa nga ato ipakita nga mituo tas Ginoo. Mituo tas Ginoo din unahon nato siya sa atong kinabuhi. Sa tanang areas ng kinabuhi unahon nato siya sa atong oras una ang Dios, sa ato ang finances una ang Dios, sa ato ang talento una ang Dios, in every areas in our lives at una ang Dios. Maghari ang Dios og ang Dios ang siyang hari sa atong kinabuhi og maghari siya sa atong kinabuhi. Kini nga plastada nga butang napakamaayog ma-establish sa atong kinabuhi mga igsoon. Ayaw tuguti mga kaigsuonan, ayaw tuguti nga wa pagyapon maplastar tong kinabuhi, Domingo maglibog gyapon kag musimba kag dili kay gahulat ang basakan, gahulat ang gumahaan, gahulat ng bisag kinsa. No. Unahan sa Ginoo. Kay gusto mo jud ka motrabaho di so matag sayo ampo pahumag ampo adto sa trabaho pag 1 hour before ang simba prepare na para mo simba di pahumag simba na trabaho. Pero ayaw i-compromise ang panahon sa pagsimba. Then paningkamot igsoon paghuman pag maplastar sa imong kinabuhi, sa imong finances una ang Dios, sa imong talento una ang Dios, sa imong pamilya una ang Dios, sa imong kwarta una ang Dios, sa imong panahon una ang Dios, naghari ang Dios. Diyan pagkahuman ana igsoon, iplastar pangalagad sa Ginoo, tabang pagpalapad sa kingdom of God through the banner of Jesus Saloning Church, through the leadership of Jesus Saloning Church. Kay gitanom ka sa Ginoo ani nga simbahan, din ibuhos na nimo ang imong pagpangalagad sa Ginoo through this ministry. Through the leadership of Jesus Soul Winning Church, because this ministry I believe mga kapatid kay balo mong tanan nga gibuild ni sa Ginoo in our generation for a purpose, for a reason. Dunay rason ang Dios. Kaya akong gi-encourage ang matag usa, ipakita nato bisan kinsa unsa lalo na sa mga sitwasyong lisod. Sa panahon nga ang sitwasyon lisod, sa panahon nga lisod, sa panahon nga naa kay mga nag-atubang og mga challenges sa kinabuhi, ipakita nga priority nako ang Ginoo, ipakita nga una ang Ginoo sa akong kinabuhi, ipakita nga mahal sa akong kasing-kasing ang Dios, ipakita nga bisag baliktaron ang kalibutan, mo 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 patigbabaw ang atong desisyon nga sa Dios kita nga nagtuog nagsalig, sa Dios kita mabuhi ug sa Dios kita nagadepende, sa Dios kita nagasandig, sa Dios kita mga igsoon mopabor. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ako ibilin sa inyo igsoon, ayaw niyo pakyasan ning kining plastada sa inyo. Number 1, ayaw i-compromise ang imong simba. Iplastar sa Ginoo. Number 2, i-practice ang pag-ampo kada adlaw. Paningkamuti number 3, mga igsoon, pagbasag Bible pirmi, pagdevotion pirmi. Gamit na to ang soap. Pagdevotion pirmi. Amen. Number 4, pag-abot sa finances, iplastar, mauna ang Ginoo. Di pag-practice og generous giving. Number 5, maigsoon, ayaw kaulaw. Ipakita ang nagtuo ka sa Ginoo, ay kaulaw. Isangyaw si Kristo sa uban. Pagbudawat sa Ginoo, maigsoon, praise God, atimana. Pag dili mo dawat sa Ginoo, balik sa lain. Pagbudawat sa Ginoo, atimana, dadas pagsimba, agaka, paluapa, ampingi. Dahil maigsoon ikaw ang nahimong instrumento nga siya nakailang niduol sa Ginoo. Napakanindot ana nga plastada nga butang. Pag-abot sa mga problema, barog, pakita nagtuo sa Ginoo. Pag-abot sa mga pagsulay, ipakita nga ang Ginoo maoy naas tong kasing-kasing. Pag-abot sa panahon sa kalisdanan, barog ipakita nga na kay Ginoo. Maigsoon, pag imo nang buhaton, makita nimo ang kamot sa Dios, magabindisyon kanimo. Makita nimo ang kamot sa Dios, mag-guide kanimo, makita nimo makita nimo ang presensya sa Ginoo, magauban kanimo, magakuyog kanimo, magaputos kanimo.
ug kana mo'y nindot ug pinakanindot nga kinabuhi maigsoon. Panalanginan kas Ginoo, suportahay ang bulaton sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo maigsoon. God bless you. God bless. Paghuman ani, panindog mong tanan, bayaw ang kamot, simbaha ang Ginoo, mag-awit og usa ka awit, then worship the Lord. Paghuman mag-pray mo. Maigsoon. God bless you. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kaninyo kanatong tanan. God bless. God bless.